nagsugilon ka ba niining sambingaya alang kanamo lamang o sa ogitumong mo kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan o maalamon nga sulgoon? Siya ang tugyanan sa iyang agalon, pagdumala sa panimalay o paghatag sa uban nga sulgoon sa ilang pahat na kalanon sa husto nga panahon. Buhaton katong bulahan katong sulgoon nga nakakaplag sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultian ko kamo ang agalon maghimo ni adtong maong sulgoon nga tinugyanan sa tanan niya katigayunan. Apan kon kadtong maong sulugoon miingon sa iyang kogalingon, dugay pa muabot ang akong agalon. Ug unya musugot siya pag pamunal sa kauban niyang mga sulugoon, ang lalaki ug babae, ug magpalabing kaon ug inom, magubog-hubog. Ug unya may balik ang agalon. Usa ni ana kaadlaw ang sulugoon, wala magpaabot kaniya. O sa panahon wala niya hibalo'y tagud-taguron siya sa iyang agalon o pahiagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili magandam o dili magtuman sa pagbuhat silutan sa dagang latos. Apan ang sulugoon, wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, ang gusto sa iyang agalon o makabuhat o butang na tungod niini ang isang latuson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tao magyatagang daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagyod, paninglan usab o daghan pa ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mayong buntag kanatong tanan, gapon karon mura o pare-pareho ang mga mensahe sa atong Ebanghelyo, ang pag-andam sa akong mga apostolate diri sa Toledo, sa mga pagmisa o mga patay, o ako gayon nga naibawaan nga daghan man di ay kayo nga namatay nga wagi taong kaandam, mga namatay nga gidiritso na naglubong. Nagani gahapon sa akong pagmisa, gilubong nila, gabi na, idiritso na lang. Kay maulagi ko noon na kanang COVID daw. So in taon, ang pamilya naglubong o gabi na kaayo dito sa atong Catholic Cemetery. Ug daghan pang uban na makaingon kita, na masurprise kita sa mga panghitabo na wa kapangandam in taon ang mga nangamatay, bisan ang ilang pamilya wala makakuyog sa paglubong kay tungod kay kauban sila sa pagbantay sa ospital ba na COVID. Ang punto nini maigsoon na wagyo kita kabalo, kanusad-usad ang pag-abot sa atong Ginoo. Muna, sa karun pa, ang Ginoo naglimang noon na kanato sa pag-andam. Matod pa sa istorya sa atong Ebanghelyo, kung kapalo pa lang unta ang tag-iya sa balay nga maabutay ang mga kawatan, iya na kining o mangandam na siya para kini sila dili makabuhat o daotan sa iyang panimalay. Pero kasagaran man, mga surprises sa atong kinabuhi.
Muna nga, di kita ka pangandam. Pero bisagun sao na to o buhat o mga butang nga makapangandam kita, makalitan sa gita nga dili ta, unaware kita sa mga pangitabo. Sama good sa mga kung inyong may bawaan, adunan na yung mga kalit-kalit nga brand out. Uban o sahay iskon sa Facebook nga mag-brand out 7 to 5. Pero karon na ano may mga pakalit-kalit nga di na magpahimangno na to nga mukalit lag brand out. No? Muna nga, ang ako sang gibuhat, palit kong electric pan nga gamay nga rechargeable para mauday niyo yung estilo ha. So nipalit ko daan para mag-brand out, ay problema na ako'y gamay nga electric pan. Kay gamiton sa nako, inigmisa ko nga wala electric pan ang mga balay o chapel. Kay di mangyo ko ka kasuga ko to wagi hangin. So palit ko. Pero ang problema, kadamisa na ko magamit man ang kurente sa akong electric pan. Niyag uli na ko sa kwarto, bukalit sa brand out, usahay, o kanyang brand out, inigamit na ko sa akong electric pan, wa na'y kurente. So, ingon anak ba mga rason nga nangandam lagi ta, pero tungod kay wa man na to ma-charge. Sad, pag kuma na to gamit, wa sa na to na-charge. Maurang istorya ha. Mapalit lang tagdaghan siguro, no? Kay para daghan ta. So, inana sad ang ato mga kwan. Kita, kanang gitawag na itong anticipation, ma-anticipate kita nga, base mga itabo ni, kinanang ready ko, ano eh. Pero, namanggi panahon yun nga, makalitan kita, sama sa akong gingon kaninyo, o sama sa ato ibanghelyo karon. May na lang ang atong ibanghelyo, maigsoon, magsigig yung sulti na ito, pahimangno na ito, sa mga butang atong ayuhon, mga butang atong buhaton. Kay tungod niini sa atong kagalingon, we are reminded na kinanglan sa giday kita mangandam. Kay wa kita kabalo kanos ang kawatan ng musaka sa atong balay, no? So my dear faithful of God, let us think of this positively in our approach, no? Dili kita mahadlok kay ang Ginoo nagsulti lang kanato sa mga tinud-anay nga bisan gani ang atong kaluwasan, bisan gani ang judgment time, wa sa takabalo kanos akini. O bisan gani ang Ginoo mingon kita nga apit na maabot ang katapusan sa kalibutan, mingon lang ng Ginoo nga bisag siya wa kabalo kanos a ang Diyos amahan ragyon nakabalo nini. Ang para sa atong Ginoo, kita mangandam lang yun sa tanang panahon, sa tanang paagi, sa atong kinabuhi. Pero di kita mga hadlok, kaya ang atong pag-andam, mauman ang atong kaluwasan sa Amen.